Ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Mga igsuon, ang atong gisaulog karon mao ang ikatulong Domingo sa Paskos pagkabanhaw. Padayon tang gipahinomduman nga ang Ginoo nagbuntog na sa kamatayon ug sa mga sala dinhis kalibutan. Kita usab giauhag sa pagbuhat sa pagbuntog sa kamatayon ug sa sala. Atong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, ang ato sad nga mga benefactors and donors, labi na ang nagsigig palit aning ato mga raffle tickets karon, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon haron inyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik, ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudeo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kan sang Dios nung buluhaton, sa matinaw, gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro, ug sa mga katingalahang butang, ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Jesus nganha kaninyo o gipapatay ninyo siya sa mga makasasala pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo aron dili ako matarog. Tungod niini, masaya ang akong kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay, ug ako bisan tuod mamatay magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag dito sa kalibutan sa mga patay, dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pagpakiguban kanako ako mapuno sa kalipay. Mga igsuon, kinahanglang isulti ko kaninyo sa matinaw ang mahitungod kang David nga atong patriarka. Namatay siya og ilubong ug ang iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. Propeta siya ug nahibalo sa gisaad sa Dios kaniya. Nanumpa ang Dios nga himuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David, ingon nga si David hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios, busa nagisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyae didto sa Hades, ang iyang lawas wala madugta. Ug gibanhaw sa Dios kining maong Jesus, ug kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios, ug gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan, ug ang inyo karong nakita ug nadungog, mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo.
ang pulong sa Ginoo. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantay ako, Diyos, kay nagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug ang akong kupang. Ikaw mao ang nagalig-on sa akong swerte. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabi o nagpahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung ana siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako sab nga lawas, nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyan ang akong kalag dito sa kahiladman. Nitugot mo ngang imong butang alagad, mudangat sa pagkadunot. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Tudloan mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ang bug-os nga kalipay, diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi.
Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga maghukom sa tanang mga tao, sa walay pagpinig sumala sa ilang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi o bulawan, kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, ug gipadayag siya niining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya, aron ang inyong pagtuo ug paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa maong adlaw duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaus, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway. Ug ang usa kanila naginganlag Cleopas nangutana kang Hesus, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitaboa? Nangutana si Hesus. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta ug giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno silang pananaon diin may mga anghel
nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan, og nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babae, apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo. Pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Og gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura, duol na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan, apan gihawiran nila siya o giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa, midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, mikuha siya sa paan o gipanalangina niya kini, unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata o nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an og ang uban pa nga nagkatigom og nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya, gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa ganito? Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Lingiyay mong tupad ing na nakadumdum nakasdalan sa kinabuhi. Nakadumdum na. Asa man kita padong? Padong kita sementeryo. Ilingay imong tupad ing na kanusa ka kamo abot dito sementeryo. Ano ba imong tupad ba? Nagtuod ay kag di na mo sangko sementeryo. Mo na ang ato ra gyung nahibaw-an ang dalan ra gyud padung sementeryo. Nanglitan kaon kag maayo aron mabuhi ka. Oy, kanang pagkaon mo na mohatod nimo sa sementeryo. Daghan kay ro mga batan-on nga matay tungod sa mga gikaon. Sige kag exercise jud kag maayo aron kunuhay ka, sikag jogging aron jud ka ma-healthy na adto ra gyapon ka mo sangko sa sementeryo. Daghan kay nga sige exercise na diha silang pag-exercise, diha hinon sila namatay. Sangko lang yan po sementeryo. Sigig misa. Aron yun mabuhi. Sigig ampo. Na magani na nga matay samtang nagmisa. Mga igsoon, hain man, asa man, ang dalan padulong sa kinabuhi. Kanang dili mo agig menteryo. Naabawa. O kinsa man si Jesus, ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Ana. Muna kung musunod ta ni Kristo,
padulong kita sa dalan, nagsubay kita sa dalan sa kinabuhi. Diin man agis Kristo, aron moabot siya ngadto sa kinabuhi nga di na gyud mamatay. Niagi siya sa menteryo. Niagi sa menteryo. So kinahanglan di ay kitang tanan muagi tas menteryo. Gina, lingian sa di mong tupad. Ingna, kuyog tangad tos menteryo. O kuyog dili. Ang nakaapan lang nato, mahadlok manggutas menteryo. Maglikay man ta. Nya mao man day na siya'y agianan aron makaadto ta sa kinabuhing way katapusan. Si Jesus niagi diha. Mo naghisgutan ron sa atong mga pagbasa hasta sa atong ebanghelyo nga nagkaratol-ratol sila, mura na sila nagkagubot kay wa naman siya dito sa menteryo, magilubong man tato. Human sa tulo ka adlaw wa naman siya dito. Nga naman kay si Jesus nagtudlo nato nga kanang menteryo agianan ra na aron makaadto tas kinabuhing dayon. Ang kadtong mahadlok sa menteryo piligrong dili makaadto sa kinabuhing dayon. In short, kanang mahadlok mamatay, padong na sa impyerno. Yeah. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna, kanang naong nimo, makapalangit na nimo. Ano ba? Na kanang naong nimo karon ba, makapalangit na? Oo, kana. Ugon sa may gihisgutan sa unang pagbasa niingon si San Pedro, hinumdumi ang gisulti ni Hari David nga dili gyud magpabilin sa yuta ug dili gyud madugta ang lawas sa tinuod nga Mesiyas. Ug mao na si Jesus. Kay dili siya pwedeng kuptan sa menteryo or sa kanang gitawag nato og kamatayon. Mo lahos gid siya ngadto sa kinabuhi. Mo nang ayaw kahadlok ni anang kamatayon dinhi sa kalibutan nga mosangko ra sa menteryo. Ay kahadlok ana. Kay moagi ra ta diha. Nya kon magkuyog tas Ginoo, agakon ta niya. Nya inigagak niya nato, igo ra kang maglingi-lingi dito sa bungbong sa menteryo. Lahos din ka ngadto sa langit. Ana. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan sa diri giunsa ta paglukat ni Kristo gikan sa kamot sa yawa nga mo'y tag-iyas kamatayon. Gikuptan man butas yawa pagkasala ni Adan og ni Eva ba. Ang yawa na nagkupot sa tao. Dito sa impyerno niya gibutang ang tanang tao. Mao bitaw na nga sa atong profession of faith moingon ta mikunsad siya sa impyerno. Miadto si Jesus sa impyerno. Misod siya sa lubnganan, ningadto siya sa impyerno. Giunsa man niya unsa iyang gibuhat dito? Iyang gipangkuha ang iyang nalukat nga mga kalag. Gipangkuha na niya gidaan niya sa langit. Ug unsa may gigamit niya paglukat nato? Matod pang San Pedro, dili kwarta, dili bulawan, na lumalabay lang ang value. Ang iyang gikuha, ang iyang gilukat nato, ang iyang yung dugo, bililhong dugo. Nilingian sa di mong tupad, ingna lukata ko. Ingna ba, ingna, lukata ko. Lingia ba, imong tupad, hindi man mo manglingi, ingna lukat ako. Samtang naginhawa pa ta, ang menteryo nagkahulugan na og kasakit, cross sa atong kinabuhi. Muna ang tao nga magsigig antos unya mahigugmas pag-antos aron ilukat niya sa iyang isig katao, mauna sila'y makaadtos kinabuhi.
Mao na nga ningos Kristo pasana gyud ang imong cross. Kay kani manggong mo pasantas atong cross kanang moantos ta dunay malipay. Di man ini ha? Basta moantos gani ka dunay malipay. Di mong to. Basta moantos ka dunay malipay. Pero magsigi gani kag pangitag kalipay dunay gyud magantos. Kinsa maron sa atong mga politicians, Duterte group, Marcos group, Pinklawans group, nga nakahatag og kalipay sa mga Pilipinos. Secret. Mailhan nimo kanang kusog mo antos. Pero kanang kusog kayo mangitag kalipay nga mga politicians, nga ang ila jong kaugalingon mo ilang lipayon, daghan kay na silang pag-antos nga nahatag sa Pilipino. Ug unsa man gyud makalipay nato dinis kalibutan kana man gyung kwarta mao ginay nag-una kanang magsigig pangitag kwarta kay makapahayahay gis ang kinabuhi makapaantos gina ni lingian sa di mong tupad na moantos kag palit og raffle ticket. Sige, kamot tanan isa kunong kamot kinsa nay nakapalit og raffle ticket taas nga kamot. O tanawa, nakalipay na mo sa atong parokya, kanang wa mo pataas inyong kamot kay mga daw kay mustanan. Kaniadto ba? Hinaot unta mausab na mo karon. Apil na sad mo mga online parishioners. Antusa og palit ang raffle ticket 200 ra ni pesos. Hibaw na mo sa atong raffle ticket namta dihay mga tarpaulin 200 pesos. Ang title ani kay sa to, Listen, Unite, Build, and Build. Unsa may atong tukuron gikan aning atong antusan og palit mao kining mosunod. Una, atong bell tower. Nanaga. Sugod na aron diha hapit na gyud tunga-tunga na gyud tingali na. Unya human ang atong adoration chapel kanang gikabiran dias ubos nagasugod na po na das sulod niya ang atong bag-ong CR nindot na atong CR diha pwede na mo mga tuog diha labi nagmadakdak mo anhagin mo daghan ra ba kay tiwasonon din dakdak mo dito at mo katuog sulod. Pero may na lang kay dool raman atong mo dakdak dito layo kay ugkat. Madara mo dagi duot wheelchair matukulo ba yun di bitaw ay sa mo pag binuang niya kana mo gasto na dihag mga siguro na as mga 5 million dapita diha mo napalit yung mog ticket baron mahuman na nato nya ang isunod nato among na desisyonan dili lang mo sa atong dako kay diring project sa Loyo katong activity center kay murag dako ra gyud kay ito di pa to madaa karon tuigan krisis kayo. So anhi lang ta sa atong mga lingkuranan ato ning ilisan tanawa na mo na atong bag-ong design okay ra na ninyo nya do naman tay sorry kayo ha kay wa din nako mapasabot pero basing nalimtan ra sad nako atong ato man taning dugangan atong lingkuranan nag-solicit man ta atong sponsorship nga 13 ka bag-ong lingkuranan kay idugang nato sa dihang daghanat na natoy nang donate actually kung tanawon diri ha nag-solicit ato og 13 kalingkuranan ang atong naman toy mga pledges ni abot naman tog 13 unta pero ang nadayon ra gid natog dawat equivalent ra sa 9 pius siyam ra ang na-covered sa ni donate mga 512,952 good for 9 kay ang atong budget ato 55,000 man so 9 ra ato na nang gipundo kaning atong bag-ong design sa lingkuranan kustinganan pa ni nato niya atong tanawon kun mo igo-igo ra atong 55 di idayon gyud to kuan pero salamat kayo sa mga nanghatag niya katong ni pledge sa atong 55,000 13 man to, kuwangan pa mag-upat, 9 ramay na remit, na kompleto. Wa mo ka kompleto, di lang ako isulti mga nga dire, kanang pwede sa inyo kompletohon. Nya og
nakuwangan tong inyong 55 ay na lang mog puno. Unya sang nasubra sad to, gamito na to sa sunod nga mga lingkuranan. Salamat kayo ha. So ato tong giforgo katong kanang design na kay na desisyonan na di pang-agay ay naman na nya magsige lang tag repair ana dako gasto unya agay-ayon lang yapon. Na atong ilisan og kombinasyon sa steel ug sa wood. Okay na siya. Haron ini agay-ay sa wood na pay steel. Inigtaya sa steel na pay wood. Di ba? Kaysa ka na inana, magtakod man dayon. Ini agay-ay diri skilid, takot dayon sa sandiganan, abot pas lingkuranan. Una, iglingkod ninyo, paakon ninyong lubot, igsandig, paakon ninyong likod. So, kaning upat ka, o kaning ato mga lingkuranan, posible po ni, nga mugasto po ni mga 5 million. Tayo na siya. Unya, kaya nga atong pahilunaan aning atong raffle number 1 yun, ang ato mang pista. Pista ba? So, mugasto sa tingin ng atong pista, tingalig mga 3, ngadto sa 5 million. Kay mga hatag-tag mga bugas, napatay premyo sa atong raffle, mga 5 million gitingali kay ang atong premyo lang daan 2 million na gud na. Di ba? Ganahan mo angkon sa 2 million. Kada rabat ticket mo daog pananglitan usa ka first prize, usa ka 500,000. Nya ang second prize 5 katag 100,000. So 5 ka winners. Ang third prize 8 katag 50,000. 8 na ka winners. Nya ang atong consolation 40 katag 15,000. Di. Pila na tanan? 1 plus 5, 6 plus 8, 14 plus 40, 54. 54 ra ka tickets. Nya nipalit kag 200 ka book tickets. Pagbunot, 40 gini mong sortiha, ang 54 naara gid nimo. Imo tanan consolation, imo tanan, di ba? Posible man na ana. Unsa may imong buhaton ana? O maanha nimo ang tanan. Nainiingon ako, akong gisultihan ana ba? Mao ba padir? Dili day kanang makadaog na ka, di na ka pwede. Ako dili kada ticket makadaog na. Unya imo tanang ticket, palit kag 1,000 ka book tickets. Unya ikarag yun na bunutan. Di imo na tanan. Inshallah kauwaw sa daan na padir oy. Nako mang uwaw man ka nga imo ra man sa nang i-donate. I-donate lang sa na dinhi. Okay. Aron di ka mauwaw. Di makaingon na ang ubang namalit og ticket, sana all. Pero asa man jud ka mudaog? Mudaog ta siguro gyud kaayo sa premios Ginoo. Kanang atong 2 million nga gihisgutan nga naay consolation, premyo na sa kalibutan. Dili tanan makadaog ana, pero ang premios Ginoo tanan nga mopalit og raffle ticket mudaog. Sample, 200 pesos imong gipalit, ingon ang Ginoo, unsay imong gihatag nga dili ka mangayog bayad, iuli na nako nimo labing minus 100 times. So i-times nag 100 sa Ginoo, 200 times 100. Pila na may imong dawatonos Ginoo? 20,000. Labaw pa sa atong konsolisyon. Labaw kay sa atong konsolisyon. Onya kay nipalit man kag 100 ka book ticket, ni apil man ka aning one stop challenge nga tag 20,000. So ang imong nahatag 20,000. Di jud ka mabunutan sa premios kalibutan, pero i-times mo na sa Ginoo ang 20,000 og 100. Pila na may imong dawatonon gikas Ginoo? 2 million. Bisan pag i-times 4 ang first prize. Di ba? So kaning tanan nga ni pledge, daog na mudaan kay ang premyo ani duha man kabuok, ang gikan sa Dios ug ang gikan sa kalibutan. Ang gikan sa kalibutan na ay limit nga mudaog 54 na ka tickets, pero ang premyo gikan sa langit gikan ginas Ginoo, why limit, tanan nga mo palit dunay premyo.
Manumutuo. So, nindog lang tingali tao. Mga igsoon, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagadahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapagtiluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Mga igsoon, ang Dios nagluwas kanato gikan sa kamatayon ug sa sala pinaagi sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Modangop kita kaniya ug moingon, maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga milingkawas sa mga Israelita, gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan, gikan sa kaulipnan sa sala, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among Pag-ampo. Nga ang simbahan maningkamot, nga mapaila si Kristo, ngadto sa kalibutan, nga tao, alang sa uban, nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among Pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, makasabot sa kalig-on, nga nagagikan sa pagpahiuyon ug sa pagsunod sa mga laraw sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong nasod, ilabi na ang mga punuan niini, makaamgo nga sa atong pagtubo, ngadto sa kahiusahan ug sa kagawasan, motubo usab kita diha sa Kristohanong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong hayahay nga kahimtang o kasiguruan, dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nanag-antos natong mga kaigsuonan, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. nga ang atong mga kaigsuonan nga nangamatay diha sa pagtuo, makasulod na sa kahimayaan nga giambitan sa tanang mga santos, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom nga Dios among maluluyon nga Amahan og
naghatag sa kinabuhi. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa nabanhawng Ginoo nga si Jesucristo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa imong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa bagay pagmaya sa yanan, alang sa kasalanan sa katibuyang sa santo sa simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan, o gihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imong gihatagan, sa katarungan sa dakong pagmaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban, si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana asab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. O Ginoo, sudo nga maluluyon ang imong lungsod, o gitugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang lingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kinabuhi nga Dios non, kinabuhing dayon. Ang ato lang buhaton, di lang kita mohadlok nga moagi sa minteryo or moagi sa pag-antos o kamatayon. Atong pasalamatan ang atong mga igsuon nga mialagad nato karon dito sa gawas, ang atong mga barangay tanods, ang atong mga pimag, atong mga Eucharistically ministers, ushers and usherettes, ang atong love offering assistants, parish personnel, sacristans, ang atong IT, SOCOM, ang atong lectors o salmista, o ang atong choir, ang Couples for Christ Choir, o ang atong mga nihimo sa formal offerings kaganiha, pinanguluhan sa bread and wine offerers, nga sila si Mr. Allen and Mrs. Lolita Magayon and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Ato sang pasalamatan ang namalit natog mga raffle tickets niabot ng atong halin og 2,954 ka tickets nya nagkinahanglan tag mga 200 labing minus 200,000 ka tickets hangtod sa July 31. So palit pa more, baligya pa more. Nya naatay 17 ka mga pledges nya duha ang narimit. So 15 pa ang wa pa marimit katong 20,000 na one-stop challenge. So pakpakan na to, ang namalit na to raffle ticket. Inomdumi nga duhay imong daog adto. Ang premyo gikan sa langit o ang premyo gikan dinhis kalibutan. Wa jud kay pildi ani. Unya naatay pangonpirma karong July 17 nya ang deadline sa registration July 10. Sugod na dia pa-register no kato mga konpirmahanan 12 years old pataas. Nya ang atong mass wedding nagsige patag panawat karon apatay mga 70 kapin ka mga dawatonon Monday to Sunday or open na dia office hours ang mo register para sa mass wedding. Ako laning balik-balikon pagsulti kanang nagpuyo-puyo nga way kasal o kaha civilly married, way kasal sa simbahan, kung mga matay na silang di gyud makasal, 99% maimpierno. Ngano man, kaya ang ilang sala, dili mapasaylo. Di man na sila pwede mangumpisal, di man na tagag absolusyon, di sana pwede mga lawat. Nya, kung mupugos gyud silang pangalawat, invalid na desecration sa Holy Host. So ma-times 2 ilang sala. Nya kung mangumpisal sana sila nga dili mosultis ilang kahimtang tagaag absolusyon, invalid po ng absolusyon. Nya ma-times 2 pang ilang sala kay naa may intentional nga pagpamakap. So ana ha? Dako kay na nga problema. Nya sayon-sayonon lang nas nagpuyo-puyo. Apil pa ng ilang mga anak kay matakdan mo sanas ilang sala. So luwasa ipakasal gyud og dili mas wedding bisag unsa nga paagi basta makasal lang sa simbahan sa ilang makaya. Ayaw unya kay basig makras na nasa balhabal ugma ana impas. Nya diditinog. Nya ang atong DPR katong panukod og balay na nasa tay nahuman nga mga tulo ka balay ang 23 na kabuk atong nahuman sa out of 80. So ika-21 nga balay mao nay ilang nawagtangag balay nya human karon mao na nay ilang balay. Okay, nya ang sunod ka-22
Mao sa na ang iyang karaang balay nga nawagtang niya human karon. Mao na iyang balay. Niya ika-23 mao sa na ang karaang balay nga nawagtang niya dayon karon. Mao na ilang balay. Karaan ba to bago? So atong pakpakan ang namalit og slot sa DPR. Salamat sad sa atong kontraktor ang LSF, Lord's Steel Fabricators. Pinanguluhan ni Brad Henry Munisit nga nagtabang nato ani pagtukod ani mga balaya. Niya ako natong gikaingon nga padayon mog support sa atong social media platforms, duha ra gyud ni kabuok, no? YouTube channel kaning Padriciano Ubod na ana ni mga 290,000 ka subscribers, view, like, share, subscribe every day. Atong tumong ani nga dunay gid tay mapaambitan sa atong daily nga mga misa. Unya og maka-income sa tagamay ani atong gamiton sa charitable expenditures. Nya ang atong official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Kani sa inyong sundon kanunay. Nya salamat kaayo ha. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang ato ding palitanag tickets na adyas gawas naasad sa opisina ug sa ato sang mga online banking accounts nga makita ninyo kanunay dinhi sa atong screen. Unya naasa dihay mga lungsuranon nga ipang-distribute libre man na pero mudawat ra sa tag donation. Nadyas gawas. Salamat.